Mayong hapon tay. Ako di ay si Gerald kay niduol ko sa imuha kay murag nakita tika nga namutol ka og kahoy diri. Mayong hapon po dong. Ako lang tak ang pahibalon tay ba nga na nimo basta-basta nga putlo ng kahoya. Unsay dili madali-dali og putol. Isa ra man kay katigwas putol man gani. Dili manggod tay. Kami manggoy nagbantay sa atong mga kalasangan. Nah. Ayaw gyud ko kingnan kamoy nagbantay dong. Kay 40 na ka tuig diri, wa gid ta mo nakita diri karon pa. Nya mingon mo kamoy nagbantay? Kami manggoy nagbantay sa atong mga kalasangan kay importante kaayo nga among atimanon itong mga kahoy kay tungod aning mga kahoy mao nay nagpugong sa atong yuta para dili mo dahili dili maglandslide. Dili na mao imo ha. Ang tinuod nga istorya, kaning yuta mao ni nagunit sa kahoy para dili matumba.